Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon mahitungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have trouble in mind. Nothing else but shameful things. But God have seen what is happening.
no more. It's time for gladness and happiness. It's the place for freedom. It's here for you. There's a mountain of freedom cast in the center of promised land. Heaven and earth be as in the mountain of freedom. Tears were gone. All troubles no more. Death is no more. Heaven and earth as one. Wait for you. Okay, daghang kay salamat o maayong adlaw sa tanan natong makaigsunang tigpaminaw. Nian usab kita makaigsunan sa tuang naanda na kayang programa dinhi sa Kanginan nga nagsumikad sa idol kay ninyong istasyonan nga gidumala sa inyong igsung Jojak DIG. So nining matak na makaigsunan. Aton sa bisgutan ang mga tapiko nga diin mao'y gipangandoy og kinaham sa mga katawhan sa Dios nga nangandoy og kaluwasan. Ang tapiko nga inyo karong masubaybayan sa usa ka taknang tulumanon, naguluhan kini og bukid sa Sion. Sa daghan kayong makatawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa mga naglaud-laud nga panid sa mga katawhan nga Kristiyanos. Usa sa nag-asa nga nangandoy nga maluwas sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Apan wala sila masayod og unsay mga pamaagi, og asa sila moadto, og kinsay magluwas kanila ni anang kaluwasan nga ilang gipangandoy. Mao nga nahimugso og na ninggawas kini og nagpamatuod ang program sa Bible Commentary nga gidumala sa inyong igsoon Jojak DIG ning mga taknaa. Hinaut unta nga bisan diin dapita kamo karon ining mga taknaa. Inyuhang masubaybayan kining tingog sa Bible Commentary aron inyong matuhog ug mapamatud-an nga sayop di ay ang gipatuo sa ubang tigdumala mga pastores ug mga parisiyo nga ang kaluwasan dakpon lang si Kristo isulod sa kasing-kasing. Luwas na. Kung sinultihan man sa Dios makaigsunan tigpaminaw ang atong basihan, dinhi sa Biblia daghan kaayo komparason sa pagpamatuod nga ang Dios mo'y magluwas siyang katawhan apan dili bisan asa lang nga lugar dalhon sa Dios ang iyang katawhan. Kung dili adunay usa ka lugar nga gidesignate nini nga mao ang bukid sa Sion.
Daghan kaayong mga denominasyon sa pagtuo sa relihiyon nga Kristiyanos nga sila maluwas. Apan unsaon man pagkaluwas, nga ang manluluwas wala man diha nila. Og ang lugar sa kaluwasan, ni bisan ang ilang mga leaders wala man nakadumdum og wala man nakatudlo sa tinuod nga dapit og lugar og sa mga requirements sa kaluwasan, unsaon man pagkaluwas niini. Mao manggani ang Dios nagbilin og mga sinultihan nga gidiktar sa taong makasulat arong mahimong librong Biblia para kabasihan sa ulahing mga katawhan sa Dios nga mao luwason dinhi sa katapusang panahon sa kalibutan. Inig patuman na sa Dios sa 7 ka mga katalagman. Mao nga kining bukid sa Sion makaigsunan tigpaminaw. Dili kinilayo ug maogyod ang tinuod nga siptihanan sumala dinhi sa Biblia. Kay kun ang uban magtukod og bukid sa Sion sa ilang pagtuo nga sila gidiktahan kuno sa pagmugna ni ana. Sama na lang din hidapita sa Davao, partikularmente sa Mindanao nga area. Adunay usa ka grupo karon panahon makaigsunan tigpaminaw nga nagpasiugda sa pagtukod og nagasangyaw nga kuno ang ilang lugar didto dapit sa Davao. Ana kuno ang bukid sa Sion. Pero daghan ang nakaadto natong mga kaigsunan, nakita og naadtuhan ang lugar, wala man didto ang kamatuoran. Unsa man di kamatuoran ining bukid sa Sion makaigsunan? Ang kamatuoran ini sumala din sa Biblia. Ang bukid sa Sion dili ang tao ang magtukod, kung dili ang Dios gayud ang magtukod. Gidesign o gisulti o gihisgutan na sa Dios sa unang mga adlaw. Gisulti na niya nga ang magatukod niini ang Dios ug niadtong mga adlaw sa pagsulti sa Dios gigamit ang ngalan nga Hiyuba. Nga matud pa nga gitukod ni Hiyuba ang bukid sa Sion, nga diha siya magapuyo sa bukid sa Sion, ug ang pagsangyaw sa katawhan aron sa pagpangita sa mga katawhan sa Dios nga nangahisalaag para luwason ining nagaligiting nga katalagman sa naghinapos ng hukom nining kalibutana. Pangitaon og sa makit-an na ni sila makaigsunan tigpaminaw, dalhon og ipadala sa Dios didto sa bukid sa Sion nga mao ang kaluwasan nga gawas sa katalagman. Mao nga kining ibukid sa Sion makaigsunan tigpaminaw nga moy ato arong sentro sa tapiko nga atong i-drive din itong programa sa kahanginan. Usa kini ka importante sa daghanan kaayong mga tao nga nangandoyng mahabiling buhi niining mapintas ug mabangis nga hukom sa Dios nga nagpaingunan nining katapusan. Mao kun ato kining hisgutan makaigsunan tigpaminaw, kun kamo man diha karon nga nakadungog nga gusto kamong mahabilin o mabuhi ka, kay ang Dios aduna may plano nga aduna ibilin nga tawo nga buhi. Kinahanglan gayud makaigsunan tigpaminaw nga inyo unta nga masabtan ug subay-subayon kining tingog sa Bible commentary nga namayagpag sa kahanginan. Pwede kamo mutawag sa numero nga 0919-216-7965 para pagpangutana, pangimpormar o kaha. Subay-subayon ninyo kining tingog karon nga nagloud-loud sa kahanginan nga nakaabot diin man dapit sa inyong naimutangan niining mga takna. Aron kamo mapreserbar ug masayod nga aduna di ay buluhaton ang tawo nga mahabiling luwason nga buhi dalhon sa Dios didto sa bukid sa Sion. So pinaka-importante ang bukid sa Sion. Pero matod pa sa uban, ang bukid kuno sa Sion, ato manggi ka-istorya ang daghan mga pastor niini sa nanglabay mga bulan. Nagikahibalag nato sila tungod pagkadungog nila sa atong programa. Nga ang bukid kuno sa Sion, mao kuno kini si Jesus. Kung atong sabton ang ilang sinultihan tungod kay wala na may maadtuhan paglain. Kung ang bukid sa Sion mao si Jesus, kinsa man si Maria nga nanganak ang Jesus. Kung si Jesus sa unang mga adlaw nagbaklay-baklay sa kabukiran sa pagpangita sa katawhan nga makaila kaniya og pagpangayo sa mga masakiton og pagwali sa tibuok kamatuoran, kada kung bukid ay itong nagbaklay-baklay sa kabukiran. Nan kung si Jesus mauman ang bukid sa Sion, kinsa man si Maria. Mas dako pang bukid sa Sion si Maria kay nanganak og usa ka bukid. Giunsa man makaigsunan pagsabot niining mga tawhana. Mao kini giingon din sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29. Nga kining mga tawhana nangasayop sila, wala sila nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios.
Wala sila nakasabot. Kay kung nakasabot pa sila, nganong ilamang bansagan si Jesus nga bukid sa Sion? So dili gini mao. Dili ni siya mao. Unsa man di ay si Maria nga nanganak ni Jesus, mas dako pa sa bukid sa Sion kay si Jesus mao man ang bukid sa Sion. Dili ni alang-alang atong ika-istorya. Usa ka dalubhasa, expert sa kasulatang magbasa kay usa gud siya ka leader sa ilang denominasyon. Mao kini. So aduna sa taygi ka istorya nga matud pa nila nga ang bukid kuno sa Sion tuwa sa langit. Kung tuwa man sa langit ang bukid sa Sion, kinsa may nakakitag langit aron makapamatuod nga dito adunay bukid. So ingon ini makaigsunan, dako kaayo ang kakulangon sa kahibalo sa tao dinis kalibutan. Mao man ganing ang Dios nagsulti nga pangitaon ang iyang gipadala nga tao kanang gisugo nga lain nga manlalaban nga dili na si Jesus kay kanang tawhana maoy motudlo diha sa moy motudlo sa lugar sa kaluwasan nga mo ang bukid sa Sion. Mo nga kun ato kining subaybayan makaigsunan tigpaminaw, dili layo sa kamatuoran kining bukid sa Sion nga nakasulat sa Biblia nga walay laing dalangpanan mao gayud sa kaluwasan sa katawan ang bukid sa Sion. Mga kung atong tan-ahon makaigsunan tigpaminaw dinhi sa Biblia, ang Dios gayud ang nagbuhat og nagtukod niini, dili lamang buot-buot sa katawhan nga sila'y magpasiugda og magpaila nga ang bukid sa Sion sila ang nagdiskubre niini. Ang bukid sa Sion adunay ilhanan nga usa kahaliging bato o adunay tulo ka batong nagsinugang bato sa pamag-ang. Sumala din sa Biblia. So kung atong tan-awon din sa Biblia, ang bukid sa Sion mao ang bukid nga balaan sa Dios o gitukod niya kini. Siya gayud ang nagtukod. Kung atong tan-awon din sa Biblia, matod pa sa Dios dinhi sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 6, matod pa niya, gani nga gibutang ko ang akong hari ibabaw sa Sion, ang akong bungtod nga balaan. Matud pa sa uban nga kini kunong bukid sa Sion tuas sa Israel. Tuwa kuno sa Israel. Kung tuwa man sa Israel ang bukid sa Sion, na kini mga tao nga nagtuo kang Kristo ug nagtuo sa Dios nga si Jehova, wala gyoy maluwas niini. Ang nagtuon ni Kristo Jesus walay maluwas nga numan. Kung ang bukid sa Sion makaigsudan tigpaminaw, tuas sa Israel. Kung tuas sa Israel, nag-ingon man si Kristo sa pagsulti sa iyang panahon nga gisugo sa Dios. Inigabot sa signal sa Dios ni anang mga adlaw nga maghukom na siya sa ikapito ka katalagman kun hiapsan ka man sa iyang signal nga naa ka sa atop sa iyang balay. Ambak na diretso dagan sa lugar sa kaluwasan kung naa ka sa atop, hiaptan sa signal. Kung tuwa ka sa uma, ayaw nag-uli sa balay, dalaga na didto paingon sa lugar sa kaluwasan. Nan ang kaluwasan kay bukid man sa Sion. Nan kay ang konklusyon sa ubang denominasyon nga ang bukid sa Sion tuwa sa Israel. Iyon sa man pagsabot ni ini sa uban mga leader sa ubang denominasyon. Makadagan ka pa kaha. Unsaon man pagdagan nga tuwa man sa Israel, unsaon man ninyo sa pagkaluwas niini. Kung ang kaluwasan nga bukid sa Sion sa inyong nabasahan sa kasulatan, unya inyong ingnon tuwa sa Israel. Mumanggani nga si Kristo nagsulti din sa Biblia, kung asa magpakatao ang mangluluwas, ang taong luwasonon atua usab didto. Nan kay atua man dito ang taong luwasonon, ang lugar di ay sa kaluwasan wala di dito. Maumanggani nga kung atong susihon din sa Biblia, nagsulti si Jehova matud pa niya, muadto ako sa layong silangan sa kapuluan sa dagat. Bisan pa kining Dios nga nagdala sa ngalan nga Jehova, dili nahikitan sa Israel, adto na makita didto sa lugar sa silangan, dapit sa kapuluan sa dagat. Si Jehova ang manhi sa silangan. Nan kun muanhi man si Jehova nga mao ang giila nga Dios nga amahan, mausab si Kristo muadto man usab sa silangan nga mag-andam og luna. Nagpasabot
nga niya di ay sila dinhi sa silangan. Kung si Hiyuba nga Dios Amahan nga giila kaniadtong mga adlaw sa pangalang Hiyuba, kung si Kristo Jesus giilaman nga Dios nga anak o sinugo sa Dios niadtong mga adlaw, nanganhi sila sa silangan sa kapulupuluan sa dagat. Niya di ay amang luluwas dinhing dapita. Nan kun ani aman dinhi ang mangluluwas na adi ay luwason dito dapita. Nan kun ni aman dinhing dapita sa atong nasod ang mangluluwas nagpakatao kay dili man na pwede siya nga dili magpakatao. Magpakatao man na siya. Mugamit og lawas sa tao. Nan kun ni siya nagpakatao ni dinhi ang luwasonon. Tungod kay ni aman dinhi ang luwasonon, ang lugar di ay sa kaluwasan tuwa di ay sa Israel. Unsaon man pagdala nila anak to sa Israel nga maglinog magperting kusuga ang pangkatapusan nga hukom sa Dios. Material nga isip sa tao dili na ni kaya. Pero kung aduna kamoy pagsusi-susi sa mga butang importante, masabtan makigsunan tigpaminaw nga ang bukid di ay sa Sion ni ining mga panahona niya di ay sa Pilipinas. Kay dinhi man sa Pilipinas na matikdan ang daghan kaayong magamahan ang tao nga gipuy-an o gigamit sa espiritu sa kamatuoran. Mao man gani nga nag-ingon si Kristo nga dili itug-an kaninyo kung asa dapit ibalik ang gingharian. Bantay lang ninyo nga makaangkon hinuon kamo og gahom sa diha nga pagakunsaran kamo sa espiritu sa kamatuoran. Sumo kun atong tan-awon dinhi sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 6. Matud pa dinhi, gani gibutang ko ang akong hari ibabaw sa Sion, ang akong bungtod nga balaan. Wala man din magpuyo ning Dios di ay makaigsunan tigpaminaw sa siyudad. Tuwa sa bukid sa Sion sa taas kayong bungtod. Unya aduna siya gibutang dito nga hari. Nakinsa may nakakita kanato karon sa daghan kaayo mga leader denominasyon nga nag-istorya nga ang bukid sa Sion naa sa ila. Nga may tulok kahaliging bato, bato sa pamagang. Atong mabasa sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 16 nga ang bukid sa Sion adunay ilhanan nga tulo kahaliging bato. Og dili gayud nga ingon nga ang tao ang magbuot niya na. Nganuman ang Dios man ang magbuot niya na. Kay matud pa niya siya gayud ang mutukod sa Sion. Og siya ang nagtukod sa bukid sa Sion. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 32. Matud pa niya din siya ang sinultihan ngadto nga gihatag sa iyang mga sinugo sa pagpahibalo nga ang bukid sa Sion mao gayud ang kaluwasan sa iyang katawhan nga ibilin nga buhi niining nag-aligiting nga panapos sa kalibutan nga 7 ka katalagman. Gisugo niya ang iyang katawhan. Busa ang iyang katawhan maingon. Busa unsa man unyay itubag namo kaniya nga mangutana kanamo sa lugar nga among mahiadtuhan. Unsa may among itubag mahitungod ini. Matud pa ni Hiyuba nga Dios nag-ingon. Sultihi sila nga nag-ingon nga ako ang nagtukod o gitukod ko kining bukid sa Sion. Matud pa niya, ako si Hiyuba ang nagtukod niining bukira bukid sa Sion, si Hiyuba ang nagtukod. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw nga si Hiyuba nga Dios ang nagtukod niini nan kun moingon ta nga tuwa sa Israel kining bukid sa Sion sa pagkakaron. Unsaon man ni nato sa pagkaluwas niini nga mahabiling buhi nga kinahanglan man nga ang buhi nga luwason adunay lugar nga dalangpanan para siya mahabiling buhi. Nan kun ang Israel sa pagkakaron tuag yapon ang bukid sa Sion. Unsaon man nimo pagkaluwas nga ang mangluluwas ni aman sa silangan. Nagpasabot nga ang bukid sa Sion ni gihapon dinhi sa silangan. Kay kun asa ipakatao ang mangluluwas, tua ang taong luwasonon. Tungod kay tua man dito ang tao nga luwasonon at tua usab dito ang lugar sa kaluwasan. Nga ang mutudlo nga mauna ang bukid sa Sion kanang tao nga gisugo sa Dios niining mga panahona nga hapit na tapusa sa ikapitong katalagman ang kalibutan nga atong gipuy-an. Mumanggani nga kining programa sa Bible Commentary kanunay gayud nga naghatod sa mga positibong sugilanon biblical ug kamatuoran
para ang katawhan dili magbasol inig abot ni ining katapusang hukom sa Dios nga hapit na. Timan-a nato makaigsunan tigpaminaw. Timan-a nato nga kun aduna may mga termino ang pangatungdanan sa atuang mga opisyal sa atong nasod, kung nasayod kamo kun pila ang termino sa kadugayon sa pangatungdanan sa hari sa Pilipinas, gikan karon inyong mabantayan nga dili na gayud magtapos sa pangatungdanan ang hari sa atong nasod sa Pilipinas gikan aning mga takna. Dili na siya magtapos, musugot ang kalibutan og dili. Mutuo sad mo og dili, mudawat sad mo og dili, kamong naminaw pagkakaron niining tingog sa Bible commentary nga gihatod sa inyong igsoon Judyak Diaiji, dili na magtapos, musugot og dili. Tungod kay ang bukid sa Sion nga atong mabasa nga gitukod ni Hiyuba nga Dios nga may ilhanang bato sa pamag-ang o haliging bato sa pagkakaron, gitudlo sa Dios ug kining tingog karon nga nagagikan sa bukid sa Sion sa pagpamatuod nga mao kana ang tinuod, kumpleto ang ilhanan, detalye ug kamatuoran kun atong tan-awon. Daghan karon ang nag-angkon nga may bukid kuno sila sa Sion ug nagsiminto sa jilag tulo ka haliging siminto kay mao kuno ang bukid sa Sion. Kun atong tan-awon dinhi sa Biblia, dili man siminto ang giingon dinhi makaigsunan tigpaminaw. Dili siminto. Kung dili adunay cornerstone, adunay bato sa pamag-ang. Ang bato ganing pamag-ang kining bag-ang nato kun atong kuhaon, adunay tulo ka mga tag-as nga gamot. Kung imong hayangon baliktaron, triangle ka na siya. So gipasumbingay sa Dios nga ang bag-ang napakalig-on sa parte sa ngipon sa tao. Ug dinhi usab sa Biblia sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 16, ang bukid sa Sion may tulo ka haliging bato nga bato sa pamag-ang. Ug atong basahon dinhi sa Biblia nga ang nagtukod niini si Hiyuba nga Dios. Nan kay sa pagkakaron kung atong obserbaran, wala naman madungog nga si Hiyuba na baniog panganaa karon nakig-uban sa katawhan. Kay tungod kay Dios man siya nga amahan, espiritu lamang ang Dios, muanhi sa silangan. Niining mga taknaa, daghan kaayo ang atong mamatikdan nga mga maabilidad nga tao sa Pilipinas. Dili ka sila ang katumanan sa gisulti ni Kristo nga sa dili na ako madugay mobalik ning kalibutan. Daghan ang magdala sa akong pangalan, magpamatuod nga mo ni apan dili pa kana mo ang katapusan, pagbantay lang mo nga di mo may salaag ni ana. Kay ang espiritu sa kamaturan magapakig-uban hangtod sa kahangturan, hangtod sa katapusang desisyon sa Dios nga maghukom, magapakig-uban. Mo nga kung atong tan-awon din sa Biblia, kinahanglan nga ang katawhan sa Dios makaila sa gisugo sa Dios nga maoy may katungod sa pagtudlo sa bukid sa Sion, tungod kay kanang tawana gigamit o gipuy-an sa Espiritu Santo sa kamatuoran. Mga ang bukid sa Sion nga gitukod sa Dios, matud pa sa Dios, mao kini ang akong siyudad. Siyudad nga balaan ang bukid sa Sion. Kung ato kini basahon sa Biblia, mabasa nato sa Salmo kapitulo 48 bersikulo 1, 2 hangtod sa 3 nga ang siyudad nga balaan ni Hiyuba nga Dios mao ang bukid sa Sion. Sa pagkakaron, ang bukid sa Sion nakita na dumduman sa mga katawan, mo'y hinungdan nga gimantala nato dinis kahanginan para nga mapabati ang kamatuoran nga sa pagkakaron di ay aniana sa atong nasod sa Pilipinas ang Dios nga nagatug-an pinaagi sa kamatuoran nga mao kini ang tinuod karon nga panahon, pero bihira lang ang maniniwala makaigsoon tigpaminaw tungod kay aduna man gud mga prinsipyo ang tao. Unsa man diining bukid sa Sion nga siyudad sa Dios o gitukod ni Hiyuba, mao kini ang dalangpanan sa Dios, diha mo pasalipod og mudangop og mutago kauban ang Dios niya ng mga adlaw sa adlaw sa paghukom sa Dios niining kalibutana. Nga kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, sa Joel kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17, nag-ingon dinhi nga ang bukid sa Sion maoy taguanan og dalangpanan og salipdanan
sa mga katawhan sa Dios, inig-abot niya ng iyang paghukom. Diha sila mutago sa bukid sa Sion. Og ang bukid sa Sion ang nagtukod niini si Hiuba gayud nga Dios. Nan kun ni aman sa dapit sa silangan si Hiuba niining mga taknaa. Nadiskubrihan nakita nga dili na Hiuba ang pangalan nga gidala, og ang Kristo usab niya na dinhi sa atong naso, dili na pud Kristo ang ngalan nga gidala. Mao man gani nga nag-ingon si Kristo, ang magadala sa akong ngalan magapay sa laag, kay dili man Kristo sa iyang pagbalik. Dili usab Hesus ang material nga gamiton. Mao nga nining mga taknaa kinahanglan ato untang mabantayan nga ang kaluwasan di ay niining dapita, bukid di ay sa Sion, mga kaigsunan tigpaminaw, dili di ay bisan asa ratang simbahan mano mangsuksok ining abot sa katalagman. Adto bitaw mga bagyong Pablo, daghang simbahan nga nangadugmok. Simbahan bisag kinsa na lang denominasyon nga simbahan ang nangaguba sa bagyong Pablo. Nganong naguba man to? Diretsong pagkasulti, maguba gani na, wala na diha ang tag-iya. Sama ba sa lawas, mamatay gani ng lawas, wala na diha ang espiritu. Wa kun ato kining tan-awon makaigsunan tigpaminaw sa gisgutan natos ka sa unahan. Kun wala diha kanato ang gisugo sa Dios nga mao ang mutudlo sa bukid sa kaluwasan nga mo ang bukid sa Sion, ayaw na lang pagdahom nga mabilin ka nining hukom sa 7 ka katalagman. Sayang ka ng pagsimba, pagtuo, pagtuman sa imong pagtuo nga insakto, pero sayop di ay nganuman asa man mo managan, mutago o musipti ni gabot sa hukom nga ang Dios naa magyoy siptihanan sa iyang katawhan. Mo mangani nga dinhi sa Salmo kapitulo 125 bersikulo 1, nag-ingon ang Dios nga ang bukid sa Sion dili mauga, dili matandog, dili matayog, bisan kadtong nagasalig lang sa ngalan ni Hiuba mahisama sa bukid sa Sion. Kadtong nagasalig, naunsaon man nimo pagsalig kaniya kun wala ka makakita. Nga kini kasagaran karong mga panahon na ang tao sigurista. To see is to believe. Dili siya mutuo kun wala siya makakita. Nan kun pasaligon lang ta, pasaligon lang ka sa tao nga nagpatuo nga naa diha, kun imong adtuhon wala, unsaon man diha nimo pagpamatuod nga naa. Mo nga kun atong tan-awon dinhi sa Biblia, ang puloy-anan sa Dios mao gyud ang bukid sa Sion. Atong matbasa dinhi sa Biblia sa Salmo kapitulo 76 bersikulo 1 hangtod sa Dios, sa hangtod sa 2, nga ang iyang bukid nga balaan matud pa dinhi, ang Dios ginaila sa Huda, sa Israel dako ang iyang ngalan, sa Salim sa ato pa bantog gid siya kayo, kining dako ang iyang ngalan, bantog kayo ang iyang pangalan sa Salim. Usab atua ang iyang tabernakulo, ug ang iyang puloy-anan atua sa bukid sa Sion. Totoo gyud sa bukid sa Sion. Napakaklaro makigsunan tigpaminaw. Salmo kapitulo 76 bersikulo 1 hangtod sa 2. Naila kuno ang iyang pangalan sa iyang pagka-Dios. Ginaila siya dito sa Huda. Og sa Israel, dako kayo ang iyang ngalan, bantog yun kayo ang ngalang Hiuba. Og didto sa Salim, og usab atua ang iyang mga puloy-anan o tabernakulo, og ang iyang tinuod nga puloy-anan matud pa dinhi atua gayud sa bukid sa Sion. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. So kung ato pagayod basahon ang uban detalye sa Dios nga iyag yung giklaro para ang katawhan sa Dios, dili may salaag. Napakaklaro dinhi sa Salmo 132 bersikulo 13 hangtod sa 14. Hamatod pa niya dinhi, kining bukid sa Sion ako kining gipili, nga dinhi ako magapuyo hangtod sa kahangturan nga walay katapusan. Mao kini akong puloy-anan nga pinili ang bukid sa Sion, naa siya magapuyo. Mo manggaling ang pinili sa Dios nga katawhan, nakit-ana ni ining mga panahon na
ang pinili sa Dios. Gihinay-hinay nagdala sa Dios sa bukid sa Sion ni ining mga taknaa. Mo nga kamo karon makaigsunan tigpaminaw. Nga nagpaminaw nining atong programa. Ayaw kamo pagkumpiyansa makaigsunan. Lugar karon nga gitudlo sa Dios nga live ug buhi gyud siyang nagtudlo. Nining inyong nadungog nga programa karon. Nga ang bukid sa Sion tuas sa amihanang dapit sa yuta sa silangan. Diretsahon na lang nato sa yuta sa saad. Wala sa Luzon, Visayas ang bukid sa Sion. Nias sa Mindanao sa amihanang dapit. Sa kinatumyang bukid sa amihanang dapit. Sumala din sa Biblia. Nga dili gyud kini mauga. Mumanggani nga nag-ingon ang Dios nga ang akong mga katawhan magapuyo sa lugar nga gawas sa katalagman. Kaya nga naman ang bukid sa Sion dili man matayog ni anang hukom sa Dios. Inigabot niya anang hukuma. Dili maguba, dili matayog. Makaigsunan tigpaminaw. Mga kung ato subaybayan gayon maayo ang mga nakasulat sa Biblia, dili lang kay 300 ka teksto gikan sa mga kapitulo ang paghisgot sa Dios ug ang kaluwasan nga ang kaluwasan atuas sa bukid sa Sion. Bisan manggani sa mga espiritual organisasyon kadtong Rizalista, Rizalian, Mungkadyan, kanang Rubinian sa PBMA nga gidumala sa ilang ministro. Niadtong 1971 sumala pa sa sulti sa mga misyonaryo nga nakasaksi sa sulti sa ilang ministro nga mao si Ruben Ecleo. Niadtong 1971 matud pa nila nagbinsahe kuno ang ilang ministro nga nag-ingon ang dili makaabot sa bukid sa Sion dili gayud maluwas kay ang lugar kunong tigumana nila didto dapit sa Surigao del Norte sa kaislahan. Dili pa kuno tinuod nga puloy-anan. Ug ato kining nadungog gikan sa mga tingog nga gi-record sa kamot sa ilang mga misyonaryo nga nag-ingon ang ilang ministro. From 1970 to 1971 ang ilang mga message nga atong nadungog matud pa nila nga ang maong lugar daw didto dili pa tinuod nga puy-anan. Ang dili makaabot sa bukid sa Sion dili gyud maluwas. So sa ilang pagtuo nga dili gyud sila mubalhin. Nan nag-ingon man ang Dios kung dili ka mubalhin, dili gyud ka maluwas kay ang kaluwasan tua man sa bukid sa Sion. So mga nining mga takna makaigsunan tigpaminaw. Kung atong susihon ang kasulatan, Biblia, nga gilandigan sa 99% nga nagtuog Dios nga gilandig sa kasulatan tungod kay kasagaran sa katawhan. Nagatuog Dios o nakailag Dios tungod man sa istorya sa Biblia. Kay kun anha ta sa mga libro nga ginatawag og mga encyclopedia, wala makita og dili masumpungan ang historya unsay nagatago sa kalibutan. Kung dili ang librong Biblia lang ang makatug-an tungod kay ang librong Biblia man ang adunay sugilanon or history sa kaghapon sa atong kalibutan. Mga dinhi sa Biblia matud pa sa Dios, ang bukid sa Sion kay iya mang pinili nga dili matarog sa katapusang pagguba sa Dios aning kalibutan. Adto isipti ang iyang katawhan. Adto isipti ang iyang katawhan. Kay didto man usab nagapuyo ang Dios kay iya mang pinili kining bukira sa Sion. Documented kini makaigsunan tigpaminaw ug detailed gayud din sumala sa Biblia. Nga sa pagkakaron ang Dios gayud ang nagsulti sumala sa among nasaksihan. Ato giniklarohon makaigsunan tigpaminaw kay basig mo ingon ang naatong tigpaminawan nga gipatapsing-tapsing raman wala na magyud na o wa ka sila ikapamatuod siguro. Kanong dili na lang gyud nila ang kunon nga ang bukid sa Sion sila ang nakakita. Mura magitapsing-tapsing. Mga kaigsunang tigpaminaw, dugay-dugay naman ta sa atong programa sa kahanginan. Sige lang di tapsing-tapsing. Ato nagyuning i-bullseye o sintroho nagyud nga kami ang nakasaksi sa Dios ug kami ang nakakita sa tawo nga gisugo sa Dios nga pagkakaron. Siya ang gisugo nga ang katauhan sa Dios tudluan ug gairan dalhon sa bukid sa Sion sa lugar nga tuan nagpuyo ang Dios nga mao'y nagbuhat aning kalibutan. Mo manggani nga kininiang panahon na pagkakaron. Dili na magtapos sa ilang mga katungdanan sa nasod natong Pilipinas. Mahumana ang programa sa Dios tungod kay ang giandam sa Dios nga mao'y iguba nining kalibutana 7 lang kakatalagman.
og nahitabo na ang unom. Ikapito, mag-ulan og ayes og mulinog nga perting kusuga, madugmok ang tanang kapuluan. Mga wala ang mga pulo, mga balhin ang mga isla. Human ni ana mamatay ang tanang katawhan nga mga suwail sa Dios nga nagpatuo nga sila tinuod. Pero baka kundi ang pagpamatuod. Mga kining bukid sa Sion makaigsunan tigpaminaw pagkakaron. Kung mangita kamo dili mo ana makadumdum makaigsunan tigpaminaw. Kung dili ninyo subay-subayon ang tingog sa Bible commentary nga nagloud-loud sa kahanginan mo ihinungdan nga nakaabot diha sa dapit diin kamo karon nagpaminaw sa tong programa. Kay kining bukid sa Sion dili kini maabot sa mga katalagman sa dilubyo sa kinaihang kastigo sa Dios, tungod kay gitagna na kini sa Dios nga dili kini iapil sa pagguba sa maong katalagman, tungod kay naa nagpuyo ang Dios. Mga iya kini designate matud pa niya nga bisan mosalig ka may sama ka sa bukid sa Sion nga dili gayud matarog. Sumala sa Salmo 125 versikulo 1. Dili matarog. Nga kung atong tan-awon din sa Biblia, ato sa mabasa din sa Isaias kapitulo 32 versikulo 18. Matod pa niya, ang akong katawhan magapuyo sa lugar nga gawas sa katalagman. Napakaklaro naman kayo makaigsunan tigpaminaw. Gawas sa katalagman ang bukid sa Sion kay dili gyud mauga sa mga katalagman. Kay ang Dios naaman siya nagpuyo, kay gipili man niya kining lugar. Kinsa man karon ang mga pari, mga pastor, ministro ug tigdumala sa denominasyon, kining atong gibasa wala din nila nabasahan. Basig makaingon ang uban nga pabor-pabor man na pastor kanang imong Biblia lahi man na sa amo unsa pipila man ka klaseng Biblia, kining atong Biblia dili ni layo sa original nga Biblia kay gikan gud kini. Ang Biblia gud gikan sa Latin, gitranslate sa Vulgate Latin o gidivert sa pag-research ngadto sa madaling sabton nga Latin. Di ba gidali? Unya gi-interpret ngadto sa international English o gibalhin ngadto sa tribe language sa nagkalain-laing sinultihan. Diha na nasabtan sa dali nga pagsabot nga kini ang bukid sa Sion mao di ang kaluwasan nga giandam sa Dios ni anang mga adlaw. Ang diferensya lang kay ang Dios nga magpaila dili naman di ay Kristo Jesus ug dili na Hiuba ang ngalan nga gamiton ni anang mga adlaw. Kana ang pinakalisod nga dumdumon sa tao. Napakalisod makaigsunan tigpaminaw nganuman naamagoy mga prinsipyo ang tao ang atong mga kaigsunan nga gawas niya wala nagyulain sa mga Kristiyanos nga ang Kristo si Jesus wala na magyulain, napakaklaro man na. Pero ang nagsulti nga wala nilain dili si Kristo Jesus. Dili si Kristo Jesus. Napakaklaro may. Unya ang ato sab-usab ka igsuonan, ato man ang mga igsuon kay puro man na Pilipino. Sa dugong Pilipino parehas gyud tang managsuon, pero sa dugo sa pagtuo managlahi ang prinsipyo. Adun ako'y amigo nga close gyud kayo nako nga usa siya ka ansyano sa saksing Hiuba nga denominasyon o pagtuo. Matud pa niya dili na gyud mausabrad ang ngalan ni Hiuba, di magina mausab kay nakasulat guna. Pero unsa may buot ipasabot nga bisan pa kiningalan nga Hiuba dinhi sa Israel dili na hikaplagan muadto sa layong silangan sa kapulo-puluan sa dagat nga ang gitumbok layong silangan tumoy nga yuta sa kalibutan nga sumala sa mga researcher dili layo nga kamatuoran ang Pilipinas. Apan sukad ba nga nasibilize ang Pilipinas daghan kay gipambantog nga mga maayong laki gamhanan dinis atong nasod hantod nga matay na lang sila ug may lain na pud nga nigsunod sa paggawas ug nabantog ng mga tao. Hangtod ba nining mataknaa may gipaila ba nga Hiuba? Daghan kaayong mga organisasyong espiritual nga ulahing nangatukod. May gipaila ba nga naa si Kristo ug naa si Hiuba? Pero kung atong pangutan-on ang mga tao nga gigikanan sa mga pagtulunan nga nailang na organize nga mga bag-o, ang ila kunong ministro o nagtukod nila mauna kuno ang Kristo. Pero matud pa sa mga Kristiyanos nga wala nabilong sa ilang organisasyon, dili pa kuno mao kay si Kristo mubalik magsakay kuno og panganod.
Matud pa nila, kung pangutan-on ang ilang giilang nga ministro nga organizer sa ilang denominasyon o pagtuo o kaha kapunungan nga naa sila. Aduna kuno'y tigulang nga nagsugo niya ng tawhana nga mao'y ilang ministro magtutudlo o master. Aduna kuno'y tigulang. Kung atong halongkaton ang kasulatang Biblia or history, dili man tuod usab layo sa katarungan sa Biblia ang nakasulat ang mga kagahapon. Nga si Abraham may tigulang nga nagsugo. Si Isaac may tigulang nga nagsugo. Hantod si Jacob. Si Noe may tigulang nga nagsugo. Si Moses may tigulang nga nagsugo. Hangtod ni Kristo. Hangtod ni David. Og si Rizal maog gihapon. Si Andres Bonifacio. Si Hilario Moncado. Hangtod usab. Ngadto kang Ruben Ecleo. Dili ka kini mao ang hiuba. Pero dili man nato pwedeng ikumpara na kasulat. Kaya wala man siya moingon nga pag-abot sa silangan magbuhat siya bagungalan. Pero kay ang Dios dili naman pagdiyosan sa ubang mga Dios. Problema na sa nangita nga wala musunod sa sugo. Kay ang sugo sa Dios nag-ingon man, pangitaan ninyo si Hiuba nga Dios samtang hikaplagan pa. Basin pa man kamo og maluwas. Atong mabasa sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 ug sa Soponias kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 4. Basin pa man kamo og maluwas. Namasin ang Dios. Ipapangita ang Dios. Sumakit andi ang Dios. Matud pa sa uban nga ang Dios kuno dili makita. Daghan kay ta og ika-istorya. Ang Dios dili makita. Pero matud pa sa panahon ni Kristo dinhi sa Biblia, nag-ingon siya sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 8. Bulahan kadtong mga maputli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Makita di ay ang Dios, pero depende adunay kondisyon. Dili di ang tanan makakita. Mga giingon ni Kristo nga kadtong nangita makakita. Matud pa manggani din sa Biblia, tanawa. Mabasa nato sa Isaias kapitulo 52 bersikulo 8. Matud pa niya, si Hiuba nga Dios makita gayud sa mata ug mata. No, asa may kinsa may mata ani. Di mata ka pa matuod nga ang espiritu na ay mata. Kay wa man kakita og espiritu. Kung atong tan-awon dinhi sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 2 ug 3. Ni isa wala pay nakakita. 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 12, wala pay usa ka tawo nga nakakita sa Dios, sanglit ang Dios ay espiritu. Nan unsaon man nimo pag-conclude nga ang Dios may mata nga wala mo ka nakakita kay espiritu man. Kung ato kining hunahunaon sa atong kaugalingong pagpanabot, kung ang Dios adunay mata, unya mo insert di sa tawo nga iyang templo na upat nakabuk ang mata ng tawhana. Kay ang Dios may mata pa, ang lawas may mata pa. Nan kay makita mangyud ang Dios sa mata ug mata. Nagpasabot ang lawas nga gigamit sa Dios nga siya ang gisukbutan sa espiritu sa kamatuoran. Imo siyang mailhan nga siya mauna pinaagi sa tingog nga imong madungog diha sa iyang lawas sumala dinhi sa Biblia. Nga kung atong basahon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27, nag-ingon ang Dios sumala ni Kristo ni adtong mga adlaw. Ang akong mga karnero makailas sa tingog sa akong agalon. Napakaklaro. Mumanggani din sa Kolosas kapitulo 15 bersikulo 1, nag-ingon siya nga siya ang dagway sa Dios nga dili makita. Ang tao kuno nga igamit sa espiritu sa kamatuoran, siya ang dagway sa Dios nga dili makita. Kay katong Dios nga dili makita, nagapuyo man diha sa iyang lawas. Mao nga ang lawas nga nalantad og nag-istorya ni anang mga adlaw, siya de ang purma sa Dios. Mao manggani nga dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 10, nag-ingon ang mga apostoles ni Kristo magtutudlo. Dugay naman kang nakig-uban kanamo, sige kaghisgot og amahan hangtod niining mataknaa. Wala man nimo ipakita kanamo ang amahan. Niingon si Kristo, Pilipi, dugay naman ta nakig-uban, wala di ka kaila sa amahan. Kung nakakita ka kanako, nakakita na ka sa amahan. Kay ang amahan nga nagpadala kanako, nagapuyo sa sulod nako. Napakaklaro makigsunan tigpaminaw. Nagapuyo sa sulod nako. Nan kay namatay naman si Kristo Jesus, asa man ron siya nagpuyo?
Muning giingon sa Juan kapitulo 14, bersikulo 16 hangtod sa 17, nga ang amahan magapadala og lain nga manlalaban nga mao ang espiritu sa kamatuoran nga magapakig-uban sa katawhan dinhi sa kalibutan hangtod sa kangturan. Espiritu man di ay sa kamatuoran ang magapakig-uban, dili man di ang lawas. Unsaon man pagpakig-uban sa espiritu sa kamatuoran hangtod sa kangturan, pinaagi sa usa ka lawas nga ang lawas aduna may kamatayon. Mao nga ini kamatay sa lawas nga gigamit basta dili pa katapusan sa panahon sa kalibutan nga gitakda sa Dios. Mugamit kadto siya og laing lawas. Hangtod nga mahidangat siya didto sa kinatumyan sa yuta, adto siya mugamit og lawas. Mao nga nagsulti ang Dios nga walay Dios nga dumuluong. Kanang tao nga gamiton sa Dios nga dili taga din hilangyaw man na dumuluong man na siya. Sumo nga walay Dios nga dumuluong, walay mangluluwas nga langyaw. So adto gyud magpakatao sa lugar nga iyang adtuhan, tua dito ang luwasonon. Mo nga inikabo sa katalagman, kung nakadungog ka sa signal sa Dios, dagan na sa lugar sa kaluwasan. Nan kung tua sa Israel ang bukid sa Sion o kaluwasan, unsaon man pagdagan sa taga Pilipinas. Mo nag-ingon ni Hesus sa iyang panahon. Si Kristo ang nagsulti diha sa lawas nga material nga Hesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Matud pa sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 7, mingtipas kamo gikan sa inyong mga amahan, mingtipas kamo sa akong mga tulumanon, bumalik kamo kanako. Tungod sa kadugay sa immunity sa tao diha sa iyang prinsipyo denominasyon, nagsinggit siya asa man kami mubalik. Matud pa niya, bumalik kamo kanako, dalha kaninyo kanako ang mga handog ug mga ikapo nan asa mila na dalha nga wala ka kita. Matud pa sa Dios, aron kamo maluwas, tumana ang akong gisugo, tilawi ang daghang nagpatuo, susihan ninyo sa pag-ayo. Kung ang ilang gipanudlo gikan ba sa Dios? Ang Dios espiritu, mogamit sa lawas sa tao. Ang tao nga imong gisunod nga mao ang gisugo o gigamit sa espiritu sa kamatuoran, ang imong pagtuo og mga buhat nagagikan sa iyang order, puros gayud ka na tinuod. Pero kung nagagikan gani sa doktrina ug pagtudlo sa taong wala gisugo, bisag unsa kanindot ug unsa kamaayo, puro gid sa sayop. Kay ang insaktong order tua man na ilalom sa kamot sa anak sa tao. Ang buot kipasabot nga tuwa ang insaktong order sa tao nga gisugo sa Dios. Mo nga ang bukid sa Sion pagkakaron gitug-an na sa Dios. Ngano man gani nga hinungdan, nganong gitawag manigyuta sa saad ang Mindanao? Ngano ang yuta sa saad wala man didto sa Luzon ug Visayas? Unsa may hinungdan ini? Ang nag-declare man gud ini si Dr. Jose Rizal. Land of Mindanao daw is land of promise. Unsa may saad nini? Unsa may gisaad? Kinsa may nagsaad? Unsa may saad? Unsa may buhaton nani sa saad? Ang pangako sa Dios inigabot sa katapusang mga adlaw. Magbilin siya og taong luwason himuong buhi nga saksi similihon sa sunod henerasyon. Dili sa laing lugar kundi dinhi sa Pilipinas. Dinhi partikularmente sa Mindanao. Muna'y saad sa Dios. Kanang tukuron niyang organisasyon nga siya gyud ang mukutukod bisan ang gahom sa kamatayon ni anang ikapito ka katalagman, dili sila mamatay. Dinhi sa Mindanao. Kaya ang bukid sa Mindanao nga may tulo ka haliging bato sa pamag-ang niya sa Mindanao, dapit sa amihanang dapit. Tua didto ang bukid sa Sion. Mo nga ang iyang kadumalahan ang order og pagpalanog sa kamatuoran sa katapusang trumpitang ipamatuod sa laud-laud nga katawhan magagikan sa bukid sa Sion. Mo kini atong misyon sa pagkakaron. Kung adunay nakadungog, dili man ituyo nga tao pugson. Ituyo gid kini sa Dios nga isinggit sa makusog, nan bisag unsaon natug singgit sa kusog kun wala mahaom sa panahon. Dili kana siya mao. Mana akakaron sa kalye magsinggit kag kusog. Nga mo ni dili man na madungog. Muna nga ang uso adunay panahon, ang panahon adunay uso. Ang uso karon radyo ug telebisyon. Bisag hinayo nimo pagsulti dinhi sa kwartong imong gi sumikaran. Perti na kay ng kusugang singgit sa gawas tungod kay aduna man sila yung mga butang nga ingon ini nga madungog nila ang tingog gikan sa kanginan. Mao kana ang pagsinggit karong panahon na. Pero sa unang panahon ibandilyo nila magbaklay-baklay sa kadalanan kay wala pa may mga ingon aning ikwipo nga gitugyan ang Dios din sa yuta.
Mo mga niingon ani nga nasayod lagi ang usa ka hari didto sa Israel. Usa ka hari di ay didto sa Roma. Usa ka hari dito sa Roma. Nasayod gayud nga ang Pilipinas balaan nga yuta og ang Dios ni adinhi dapita. Di lang siya ka-explain og asa dapit kay ang pag-explain og pagtug-an wala man ihatag sa Dios ngadto kanila. Kung ato gani mahinumduman makaigsunan tigpaminaw. Niadtong 1986 sa pagbisita sa Papa sa Roma. Nagmensahe siya sa Manila. Napakaklaro ang iyang mensahe. Matud pa niya, you Filipino people, you are very luckiest people throughout the world because you belong the blessed country. Nasayod siya nga ang Dios dinhi nagyud karon magmaterial sa Pilipinas. Pero unsaon taman, bilyonaryo sila sa ilang nasod, pati kalsada Bulawan, mabiyaan ba kani? Mo kinig ingon ni Kristo, mas madali pa palupson pasudlon sa bangag sa dagom ang usa ka kamilyo kaysa usa ka mayaman dato or adunahan dili makasulod sa gingharian sa langit. Mo nga giingon dinhi sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 24 nga alaot kamong mga dato. So ingon ini ang sistema. Pero nasayod sila nga ang Dios niining panahon na sa atong henerasyon ni agayud sa Pilipinas karong panahon na nagkatawan tao dili lang hiilhan tungod kay ang iyang pagbalik sumala sa detalye dinhi sa Biblia. Sama man siya sa usa ka kawatan. Mao nga nagsulti si Kristo nga panagbantay kamo nga di mo may salaag kay ilhonon kaayo ang iyang pagbalik kay ang lawas dili Hesus unya di siya manulti nga ako na kini pagbantay kamo. Nini. Matod pa sa uban nga kung aduna kunoy magaingon nga tuwa didto sa kamingawan anaa sa kwarto o ani ara dire ayaw gyud kamo pag-adto mo hinungdan brad nga dili pud may moadto anang inyong gi sulti o gisulti pud sa uban. Normal na siya. Usa ka paglipat. Kung atong sabton kana usa man na kapaglipat para dili gyud mo adto. Pero naa po siya gisulti si Kristo nga kundi mo may salaag tilawin ninyo ang daghang nagpatuo. Gilipat-lipat ba? Gilipat-lipat. Kung parihagod sa ingon sa Dios, ayaw kamo pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi og makaila sa maayo og sa dautan. Mamatay di ka anang naghatag magkinabuhi. Mao ra ning istorya ha. Ayaw kamo pag-adto. Kay kun muadto kamo may sama mang gihapon sa panahon ni Kristo Jesus nga pagapatyon gihapon siya. Mo nang dili padtuon aron walay motuo. Pero kadtong nakasaksi, dili di motuo. Maayo lagi og dili tinuod. Ang tuwa dito. Nan karon kung tinuod, kinsa may nasayop niini. Mong iyo panagbantay kamo. Mong iyo bitaw ni Kristo nga marunong kamo sama sa mga bitin. Marunong kay ning bitin. Murara na siya kugon, imong mabiklan sa kasabutan. Matumba niyo paakon kag kalit. Makaingon kag pagtuon ako walay bitin naaman di ay. Marunong man na kay papilay-pilay lang sad. Pero naa di ay bitin. Matod pa ni Kristo, be wise like a serpent. Kining serpent bitin man ni. Dragon, halimaw. Satanas, demonyo, that is serpent. And be humble like a dove. Mapaobsanon kuno pero kinahanglan marunong. Mag-obserbar, magsusi-susi, mag-adto maminaw. Kaya ang sulti ni Kristo bulahan kadtong naminaw. Bulahan ang tao nga naa sa kapunungan. Dili gyud bulahan ngadto sa relihiyon. Kay ang kapunungan ug ang relihiyon dako kaayog diferensya man gud makaigsunan tigpaminaw. Kay ang kapunungan natukod pinaagi sa usa ka tawo nga gisugo sa Dios niining kalibutana. Ug ang relihiyon karon nga panahon natukod tungod sa paggabit sa kasulatang Biblia nga ilang gipamatuod sa katawhang sumusunod nila. Pero may nangutana nato, Pastor, ang imong sinultihan bulahan ang tao nga tuwa sa kapunungan nga natukod pinaagi sa usa ka tawo nga gisugo sa Dios. Pero nganong nagamit mo og Biblia, Pastor? Nga para man kana sa relihiyon? Nay atong kuler nga napaka-insaktong pangutana makaigsunan tigpaminaw, napaka-insakto. Tinuod jud kini. Nganuman ato ragon obserbaran ang kapunungan gitukod ni Rizal na gamit bag Biblia. Ang kapunungan gitugod ni Andres Bonifacio na gamit bag Biblia? Wala. Ang kapunungan gitukod ni Hilario Moncado na gamit bag Biblia? Wala. Ang kapunungan gitukod ni Ruben Eclio didto sa Surigao del Norte dapit na gamit bag Biblia? Wala. Nganuman ug unsa may katarungan. Dinhi aning porsyon na makaigsunan tigpaminaw kikinahanglan ang kaalam nga may salabutan sumala sa mabasa dinhi sa Biblia sa Pinayag 17 bersikulo 9.
Kung aduna tay kaalam, wala tay sa labutan, unsaon mato sa pagtugkad niini nga gikinahanglan magyud dinhi ang pagpanabot sa mabasa. Mao mangganig ingon dinhi sa Biblia nga kugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa kapunungan. Kung ang imong pagbasa sa kasulatang Biblia aduna kay nakit-an nga ingon ani man day ang description sa Dios sa mga requirements nga maluwas ka nga buhi, wala man ni sa atong denominasyon. Ang sulti ni Kristo, tilawi ang daghan kaysa daghan usaray tinuod. Ang ilang giwali puro na tinuod, pero ang tinuod sa mga tinuod kadto makahatag sa requirements sa kasulatan nga gisgutan. Unya di man na ila mahatag kanang bag-ong ngalan, kanang bag-ong awit nga nag-awit didto sa bukid sa Sion. Ang kordero nagtindog sa bukid sa Sion, nag-aawit og bag-ong awit nga walay nakasabot, gawas lamang kanila. Matud pa sa uban, tua man ni sa langit pastor ning mga kining mga tawhana, naa ba di langit, naa ba di tao sa langit? Kining mga tawhana makasasala man ni, tan-awa din sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3, ang kordero nagatindog sa bukid sa Sion. Nya wa man sila kakitag langit mo ingon deg nay bukid. Usa man niyo pag-discuss nga may bukid nga ditong lugar mo gani kakita. Sumo kini makaigsunan. Kung gusto gayud kamo nga kanang masihan sa istoryang insakto, dili ni makuha din sa atong programa kay limitado ang atong oras. Pakikita mo ni ini, gitagaan naman nato kini sila og mga guide kung asa sila moadto o kinsa ilang tawagan para nga masihan gyud, kay kung maminaw lang ta din sa atong programa dili ni ma-explain og dili sad kita maluwas kung sige ra tag paminaw. Kay sumala ni Kristo Jesus din sa Biblia, matud pa niya, ayaw lang kamo sigig paminaw, kundili tumana ninyo ang inyong nadungog. Unsaon man nato sa pagkaikyas sa dakong kaluwasan sa pagpalanog sa kamatuoran, may tungod sa dakong kaluwasan kung magsige ra tag paminaw. Di ka kaabot sa lugar sa kaluwasan kay sige ra magpaminaw, pero muadtog yung kag magpakisusi, mangita kas kaluwasan, makakita ka kay ang sulti ni Kristo, kinsa katong nangita, makakita na magsigir kag paminaw. Ang sulti sa Dios, magsigir kag paminaw, usaw man na. Bulahan ang naminaw pero susiha adtuha. Magbasa ka unsay nabasahan ni kasulatan, pangitaa kung kinsay grupo denominasyon nga makahatag ni anang requirements nga naa sa kasulatan. Kinsang grupo og ministro o leaders nga makahatag ni ana. Wala ganin siya magapanghatag ana pangita sa uban. Kay dili man na pwedeng wala na. Basta nakasulat, matud pa ni Kristo, what have been written, what it's been written, that shall be done. Na naa may giingon din sa kasulatan nga ang kordero nagtindog sa bukid sa Sion. So ato na pangitaon, kinsang leader karon ang makatudlo nga tuwa dito ang bukid sa Sion. Nan kay ang bukid sa Sion may ilhanan mang bato sa pamag-ang. So og tudluan mo bukid sa Sion dito pero nagsimento sila og triangle pod, adili na kay dili man na bato ng simento. Kung imong tan-aw ng bato og simento, lahi gina siya. Ang simento gibutang gidugmok na nga bato gibutangag medisina, pero ang bato nature na siya kinaihan. Si Hiyuba ang nagtukod niya na nga Dios. Sumo kini mga kaigsunan tigpaminaw, napakasakit paminawon, pero usaon man nato ni mao man gyud ni ang tinuod, mao man gini nakasulat, mao man gini nakasulat. Unya giingon dayon sa Dios nga ang salabutan gibahin kaninyo gihatag kanila wala. Nganong kinahanglan pa man ang salabutan kung dili pwedeng interpretahon ang kasulatan? Nganong gihatag gibahin pa man ang salabutan kung dili pwedeng komentaryohan ang nakasulat? Matud pa din sa Juan kapitulo 16 bersikulo 12. Nag-ingon si Kristo, daghan paunta kaayo ako og igsusulti kaninyo, apan tungod kay dili pa man kamo makadaog niini, dili ko kini isulti kaninyo. Bantayan ninyo inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran. Siya ang magatugan, magatultol kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Unya dili man ang muabot ng Espiritu sa kamatuoran kung permanenteng buhi si Jesus. So kinahanglan mamatay siya. Pagkamatay niya, pagbalik sa Espiritu Santo sa kamatuoran nga igapadala sa Amahan, laing lawas ang gamiton. Diha anang krusinga nahisalaag na ang nanagbantay nga Jesus ra gihapon ang gibantayan. Napaka liwanag ito mga kapatid ang makatinaw. Pero lisod ito dawaton kuy may mga matinding prinsipyo ang tao. Gaya nung pagparito ni Kristo Jesus sa una. Wa mo gid sila kasabot. Ingon ang babae, ingon si Kristo,
babae, hapit na moabot ang takna nga ang mga katauhan sa Dios magasimba sa espiritu sa Dios ug sa kamatuoran. Ang tubag sa babae, tinuod ka na. Pero ang magpahayag ka nato, Senyor, ni anang imong gisulti, inig-abot na sa Mesiyas nga pagatawgon og Kristo. Unsa may tubag ni Kristo? Babae, ako nga nakigsulti kanimo, mao siya. Nakaila ba sila? Wala kaila, kaya ilang gidispatchar si Jesus ni adtong panahon na. Karon nga namatay na usab si Jesus, inigbalik sa espiritu sa kamatuoran ng magkatawan tao, i-dispatchar na pud nila, kaya mao kanay kahulugan sa sinultihan ni Kristo. Unsa sa akong pagbalik, mao. Unsa sa akong pag-anhi, mao sa akong pagbalik. So managbantay ta nga di ta may salaag, kay kini masalaag ta di kita kaabot sa atong padulngan. Sige ra tag-asa nga mao kini mao kana, pero dili di ay na mao. So napakaklaro. Mga kung ato kining paminawan ang tingog sa Bible commentary, dili layo sa tinuod. Dili layo sa tinuod kung kamatuoran man ang isgutan. Pero kung prinsipyo man atong gamiton, kamo na lay magsabot og ang Dios. Kung Dios ninyo, kamo na lay magsabot. Basta kay dinhi sa Biblia, kung ayuhon atog halungkat, walay prinsipyo makaigsunan tig paminaw ang gusto sa Dios. Ngano man nga ingon ani ang sugilanon. Nag-ingon gud si Kristo, kung asa gani ako, atua usab kamo. Wala man ay prinsipyo diha. Kaya ang prinsipyo gud nag-ingon man, mao man ni akong gimatan, mao ni akong pangamatyan. Mobalhin ko diha, moadto ko dito, Dios raman gihapon, mga matay raman gihapon tatanan brad. Siya ang nagkonklude diyan nga mga matay. Pero si Kristo nag-ingon man, ang matag usa nga makakita sa anak ug mosalig sa nagpadala kaniya, dili gayud makasinati ug kamatayon. Kini di ang dili makasinati, mamatay dinhi. Muli ingon ani Mateo 18 versikulo 16 nag-ingon si Kristo, Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro, sa ibabaw ni ining bato akong pagatukuron ang akong iglesia, nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kanila. Pero si Kristo lagi ang mutukod. Nan kinsa may mutukod og si Jesus ang atong pabuton nga magpadalaman og laing manlalaban. Kini di ay dili mabuntog sa kamatayon sa 7 ka katalagman nga gipasabot niini, mamatay dinhi. Sumunay matud pa ni Kristo, gikinahanglan manggod niini ang kaalam nga may salabutan. Unya ang salabutan gibahin sa Dios, kanila gihatag, kaninyo gihatag, kanila wala. Wala gani tatagay unsaon man nato ani. Mga gamay ra gyud ang maluwas niining umaabot nga hukom sa Dios nga nag-aligiting na sa pag-abot, pang 7 na lang ang kulang. Laliman ka sa Isaiah 24 versikulo 20, ang kalibutan ni anang mga adlaw maglabyog sama sa duyan kakusog. Isaiah 24 versikulo 1, 2, baliktaron sa Dios ang kalibutan. Mao may konklusyon sa atong makiigsunan nga wala kunoy buhi nga mahabilin kay baliktad gud. Matud pa sa atong gikaistorya nga mga tagalain usab nga denominasyon nga ato gihapon kay igsuonan. Matud pa nila, ang plato bitaw brad ug baliktaron naghayang unya kulbon wa mo mahabiling sulod. Mao pud ang kalibutan kung baliktaron sa Dios, kay baliktaron gud ang nakasulat. Pero kay gikinahanglan man ini ang salabutan. Unsaon man ni nato. So ingon ana gyud ang kamatuoran. So mo ingon ani ang sistema sa tingog sa Bible commentary. Sa paghatod susama usab gihapon ni adtong unang mga adlaw. Niingon si Kristo, wala ako muanhi sa kalibutan aron sa pakigdait kundili espada hinuon. Sa ato pa ka ng espada, naglarawan na sa sugilanon nga gira o gubat o away. Nianhi ako sa pagpahiluna sa tao para makigbingkil sa iyang isikatao. Tanawa, mo ang iyang pag-anhi. Ang uban, nagpaabot man ang uban nga pagbalik kuno ni Kristo, magsakay og panganod og makita sa tanang mga mata. That is wrong. According to the Bible. May historya si Kristo unsa sa akong pag-anhi kung nagpakatao siya sa unang mga adlaw, sa iyang pagbalik magpakatao usab. Ang lisod lang ilhon kay sa una niyang pagpakatao, ang tao nga iyang gigamit si Jesus ang pagbalik, kay dili naman si Jesus og dili sad langyaw og dili sad kadto nga dagway. Napakalisod mura nagkawatan. Mo kini ingon niya nga panagbantay, panagtukaw kamo, pagsusi kamo sa daghang denominasyon. Kung gusto kamo nga masayod sa kamatuoran. So kay wala naman kitay igong oras makaigsunan tig paminaw sa pagpadayon pangadto sa unahan, no? At ang ilang kanunay ninyo kining inyong idol nga programa sa kahanginan hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon Jujak DAG. Mayong adlaw.
Dungog ninyo ang atong programang Bible Commentary. Programang gituyok pagbugna aron mabati og masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397512, cell number 092087-11132, ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program. Dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Proc 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program, iatod ka ninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod, at ang ikanunay ang atong tulumanon, Bible Commentary. Bible Commentary! When an angel's come across the world.